Gibutyag sa Department of Trade and Industry kung DTI Region 11 ato sa Media Interface Conference kaganyang buntag Disyembre 12 nga nagmalampuson ang mga serbisyo nga ilang gihatag sa 8 ka mga priority industry sa Davao Region nga gilangkuban sa kakao, lube, rubber, palm oil, kape, processed fruits and nuts, bamboo ug wearables and home style. Sumala sa DTI 11 sa gihatag nga serbisyo sa mga industriya kapin 10,500 ang nabugna nga trabaho ug kapin 1,600 ang natabangan nga mga micro, small, and medium enterprises kun MSME. Ito yung players na na-assist natin, not necessarily only 2024, pero kung na-assist natin sila before, but we are already assisting them now. Counted pa rin. Lakip sa namugna ang 135 ka trainings sa Davao Region, tinanaa sa kapin 2,300 ang nakabenepisyo. Base sa monitoring sa DTI 11, mukabat sa 88.68 million pesos na kantidad sa investment ang nakuha sa mga nasgutang industriya. Nakatala sab sila og 146.24 million US dollar nga kantidad sa exports ug domestic sales sa 316.84 million pesos. Sa domestic, so it's within the country yung matching natin. Sa 8 ka mga priority industry, mukabat sa 17 million pesos ang na-facilitate nga loan sa DTI 11. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.